Shabbat Shalom natong tanan sa tanang mga Messianic, Shabbat Shalom sa tanang mga Hudyo ug mga Israelita nga napatlaag sa tibok Pilipinas, ug Shabbat Shalom sa tibok Israel. Shalom alinaw, yalkol Israel, ang kalinaw maanaa kanato og sa tibok Israel. Maayong gabi natong tanan mga igsoon, anhin na podcast pagpaambit sa usa ka mubo nga mensahe gikan sa walaang kasulatan. Kiin ano ikulim la asot dabar ni gid haimit ila biad haimit kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Anhin na punta sa titulo sa atong mensahe karon, ang pagsalikway sa balaod or Torah mao ang pagsalikway sa kamaturan. Kay ang Torah mao ang kamaturan. Sumala na sa atong gisgutan nga mga bersikulo sa miaging mga Sabado, miaging Biyernes sa gabi, sa Salmo 119-142, sa Hebrew nga pagkasulti, Chid Katka, Sidik Liulam, Witurat Ka Imit. Your righteousness is eternal righteousness, and your Torah is truth. So, mao na nga ang Torah kamaturan, mga igsoon, ang imong Torah kamaturan. So, ang pagsalikway sa Torah, mga kaigsunan, mao ang pagsalikway sa kamaturan o kaluwasan. Ang pagpamati sa Torah mao ang pag-angkon sa kasiguruhan sa kaluwasan. Matod pa sa Proverbio 1:33 nagkanayon, apan bisan kinsa nga mamati kanako makaangkon gayod sa kasiguruhan. Mahilayo siya sa kakuyaw o wala siya angay nga kalisangan. Hinumdumi mga igsoon nga ang Torah mao ang pulong sa Adonai. Kung dili ka mamati sa pulong sa Adonai nga mao ang Torah, pildi kang kabawa ka. Ang Torah mao ang kamaturan. Ang Torah mga igsoon, ang Torah nga mao hinuon ang kamaturan, mao hinuoy gisigihan og tuis sa mga kapasturan sa mga reliyon. Nganuman, matod pa ni Apostol Kefa kon Apostol Pedro sa 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 15, ang atong minahal nga igsoon nga si Pablo nagsulat usab kaninyo may tungod niini ginamit ang kaalam nga gihatag sa Elohim kaniya. 16. Kining mga butang nga iyang gisgutan sa tanan niyang mga sulat. May mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sulat. Gituis kini sa mga walay alamag og sa mga mabalhinon sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan og sa ingon nagtukmod sa ilang kagalingon ngadto sa kalaglagan. Tanawa, ang pagtuis nimo sa Torah mao'y pagtukmod sa imong kagalingon ngadto sa kalaglagan. Mao ni hinungdan nga daghan kayo mga pastor karon mga igsoon nga tuison nila ang mga sinulat ni Apostol Pablo gumikan kay wala sila makasabot, dili nila matugkad, ug nganong dili nila masabtan ang sinultihan ni Apostol Pablo, gumikan kay wa nila masabti ang Jewish mindset. Hinumdumi nga si Pablo usa ka Hudyo, nagbaton siya sa Jewish mindset mga igsoon. Dili siya hintil og panghuna-huna, dili siya hintil og tradisyon. Hudyo si Apostol Pablo. So ang iyang mga panghuna-huna Hudyo, ang iyang tradisyon Hudyo, ang iyang kultura Hudyo. Mo na nga ikaw nga hintil nga naghubad sa Biblia, di ka kahubad. Mo na nga mutuis na lang ka. Mo na ingon ni Apostol Pedro dire sa 2 Pedro 3:15-16 nga lisod sabton ang mga sinulat ni Apostol Pablo, mo hinungdan nga gituis kini sa mga walay alamag. Ang tawag ni Pablo sa mga kapasturan sa reliyon nga nagtuis sa Torah, mga walay alamag. Si Apostol Pedro mo'y nagsulti niya na walay alamag mga igsoon. Sa ilang pagtuis o pag-usab sa gitudlo ni Apostol Pablo o sa ubang mga bahin sa kasulatan, kana mao'y nagtukmod kanila o kana mao'y pagtukmod sa ilang kaugalingon ngadto sa kalaglagan. Adunay mga sinulat si Apostol Pablo o Shaul nga lisod sabton nga gituis sa mga pastor nga walay alamag. Walay alamag sa unsa? Walay alamag sa Torah. Walay alamag sa Jewish culture. Walay alamag sa Jewish idioms.
walay mga alamag sa Jewish mindset o walay alamag sa mga Jewish traditions, mo hinungdan nga di nila matugkad o masabtan ang sinultihan ni Apostol Pablo. Muna nga, mo conclusion sila nga balaod, wala na matod pang Apostol Pablo, pasangin lang pa nila sa Pablo. Gumikan kay di sila kasabot. Daghang prueba mga kaigsunan. Muna nga moingon din sila ba nga dito is mikuno o mauna nga moingon din sila nga si Pablo nagsalikoy nas balaod. Mao nga ilang gituis ang mga sinulat ni Pablo pinaagis magingon nga wala nay balaod o ka si Pablo. Moingon sila nga nagsalikoy nas balaod. Mga igsoon, purya gaba si Apostol Pablo wala magsalikoy sa balaod. Ha? Daghang prueba nga si Apostol Pablo nagbasa sa balaod ni Moises o nagtuman ni ini. Daghang prueba sa sinulat mismo ni Apostol Pablo. Kay daghang sinulat si Apostol Pablo nga iyang gikutlo gikan sa Torah. O di ba? Og sa mga propeta, daghang kay sulat Pablo dia nga gipanggikan pa lang sa Roma ngadto sa mga Hebrews. Ang kang Pablo magyapon ng Hebrews, tanawa magison halos ang tanan niya magsulat nagkutlo sa mga propeta o nagkutlo sa mga basahon sa Torah. Wala nga wala, dili ka makaingon nga si Pablo wa magbasa sa Torah. Di ka makaingon nga si Pablo wa magtuman sa Torah sama sa iyang gihisgutan diriyo sa libros Galacia. Galacia 3:10. Kadtong nagsalig sa pagtuman sa balaod, mahimong tinunglo kay ang kasulatan nag-ingon. Ha? Ingon pa niya, ang kasulatan nag-ingon. Unsa nga kasulatan? Ha? Torah. Torah, mga igsoon nga kasulatan kay Torah, kay kini iyang gikutlo sa libro sa Deuteronomio. Pag ingon niya, tinunglo kay ang kasulatan nag-ingon. Unsa nga kasulatan nagsulti? Ang Deuteronomio. Kay kining giingon niya, tintunglohon sa Elohim ang dili magtuman sa tanan gisugo sa basahon sa balaod. Deuteronomio 27:26 na niya gikutlo mga igsoon. Oh. Iya kining gikutlo ni anang libruha. Oh. Nagpasabot nga si Apostol Pablo nagbasa di ay sa daang kasabutan o Old Testament. Tunglohon sa Elohim ang dili magtuman sa tanang gisugo sa basahon sa balaod. Galacia 3:10 na. Ni atong basahon sa Deuteronomio 27 versikulo 26. A curse on anyone who does not confirm the words of this Torah by putting them into practice. All the people are to say Amen. Tinunglo ang bisan kinsa nga dili magauyon sa mga pulong sa niini nga Torah. Pinaagi sa pagbuhat kanila ang tanang mga tao moingon Amen. Oh, mo na gisulti sa Deuteronomio 27:26. Mo na gikutlo ni Pablo dito sa Galacia 3:10. Oh, ni apa? Deuteronomio 11:26. Timan-in ninyo nga karong adlaw gipapili ko kamo sa panalangin o sa tunglo. 27. Panalaginan kamo kung kumano ninyo ang mga sugo sa Adonai nga inyong Elohim nga gihatag ko karon kaninyo. Apan tunglohon kamo kung dili ninyo tumanon ang iyang mga sugo. Kanawara, tunglohon kamo kung dili ninyo tumanon ang iyang mga sugo. O kung kamo mutipa sa dalan nga pag-agian niya kaninyo o sa inyo o inyong simbahon ang laing mga Dios nga wala ninyo simbaha kaniadto. Panalanginan daw ang mutuman sa sugo. Matod pas Deuteronomio 11:26-27. Panalanginan kung mutuman ka sa sugo, panalangin kung mutuman ka sa sugo, tunglo kung musupa ka sa sugo. Pili mo kung asa mo ni anak mga igsoon. Kay naara diha ang atong kinabuhi. Naara diha ang atong kaugmaon. Pagpili. Tuman ka sugo, panalanginan ka. Musupa ka sa sugo, tunglohon ka. Naara diha ang atong kaugmaon. Naara diha ang atong kinabuhi. Unsay buot ipasabot ni Apostol Pablo sa iyang pag-ingon nga tinunglo ang nagsalig sa pagtuman sa balaod. Unsay buot ipasabot ni Apostol Pablo niya na magsuon sa iyang pag-ingon nga tinunglo ang nagsalig sa pagtuman sa balaod. Unsa nga balaod ang iyang buot ipasabot? Balaod ba sa Syabat o ang balaod ba sa tuli? Mga igsoon, mas maayo nga inyong tiwason pagbasa ang libro sa Galacia. No. Aron masabtan ninyo ang kontekst sa iyang buot ipasabot.
wala gyud diri maghisgot nga si Apostol Pablo sopak sa Syabat. Asa ni sopak si Pablo? Sa tuli, balaod sa tuli. Galacia 5:2 ngadto sa 6. Muni padayon sa Galacia 3, anita sa 5:2-6. Ako si Pablo mag-ingon kaninyo nga kung magpatuli kamo, nagpasabot kini nga walay kapuslanan si Misaya alang kaninyo. Anhi ni sopak si Pablo sa balaod sa tuli. Kung ang tuli himuong kondisyon sa kaluwasan sama sa gihimo sa mga parisyo dinhi sa Buhat Kapitulo 15 versikulo 1, o dito magun ang hitabo Buhat 15:1 nga matud pa diri may pipila ka tawo nga nangabot sa Antioquia gikan sa Judea og nanudlo sa mga kaigsuonan. Sila nag-ingon, dili kamo maluwas gawas kung mudawat kamo sa seremonya sa pagtuli sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. 2. Dako kaayo ang pagsupak ni Pablo ug ni Bernabe niining pagtulunana. Busa gikauyunan nga si Pablo ug si Bernabe ug ang pipila ka mga tinun-an sa Antioquia mangadto sa Jerusalem aron makikita sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan bahin niining butanga. So pa kayo si Pablo maigsoon sa tuli. Basta himuong kondisyon sa kaluwasan. Dili di ay ang Syabat ang gisupakan ni Apostol Pablo. Dili ang balaod sa Syabat ang gisupakan ni Apostol Pablo, kundi ang balaod di ay sa tuli. Ha? Apan, tinuod ba yun? Nasupak si Apostol Pablo sa tuli? Manay pangutana, tinuod ba? Nasupak Diyos Apostol Pablo anang seremonya sa tuli? Dili. Ang tubag, dili. Nga naman, kay siya mismo mangigsuon. Siya mismo ang nagtuli kang Timoteo. Awa na ang niya tuli as Timoteo. Mayon ta siya, Timoteo ay nagpatuli. Di ta nakatulion. Ay luwas naman ta. Oh. Pero siya mismo ang nagtuli ni Timoteo. Buhat 16:3. Buot ni Pablo nga pakuyogon kanya si Timoteo, busa gituli niya si Timoteo. Na buhat 16:3. Si Pablo mismo ang nagtuli kang Timoteo. Gibuhat niya kini kay ang tanang Hudyo nga nagpuyo dito nahibaluman nga Grego ang amahan ni Timoteo. Oh, iyang inahan Hudyo, pero ang iyang amahan Grego. Sa ato pa, dili di ay supak si Apostol Pablo sa tuli mga igsoon. Basta dili lang himuon nga kondisyon sa kaluwasan. Mauna nga ang kalagot ni Pablo sa naitabo sa konseho sa Buhat Kapitulo 15 nagpadayon pa hangtod sa taga Galacia kay niabot dito ang ilang pagpangumbinsi sa kaigsunan nga magpatuli. Ani abot pang gani nas Pilipos. Niabot pa nas Pilipos ang kalagot ni Pablo. Nangadto pa nas Pilipos kining mga magtotoo dito sa Buhat Kapitulo 15 nga gikan sa Antioquia mangigsuon na nangabot sa Antioquia. Ha? Nangabot pa ni sila sa Galacia, niabot na sa Pilipos. Ang kalagot ni Pablo nagpadayon bahin niining pagpatuman sa balaod sa seremonya sa pagtuli nga himuong kondisyon sa kaluwasan sayon ka sa gisulti sa Buhat 15:1 unsa gingon nila dito nga dili kamo maluwas kung dili kamo mudawat sa seremonya sa pagpatuli mo na gisupakan ni Apostol Pablo kay ang kaluwasan nato naara sa ngalan ni Adonai Yeshua, naara sa pagtuo ni Adonai Yeshua, naara sa dugo ni Adonai Yeshua, naaragya ang atong kaluwasan. Oh, versikulo 3 sa Buhat 6:3 padayon ta sa Galacia 3 versikulo 3, pahimangnuan og ingnon ko kamo pag-usab nga kadtong magpatuli ay Galacia 5 dinhi bersikulo 3. Pahimangnuan og ingnon ko kamo pag-usab nga kadtong magpatuli kinahanglan nga magtuman gayon sa tibuok balaod. Oh. Kadtong magpatuli magtuman gayon sa tibuok balaod. Mangutana ako kaninyo kamong mga Kristiyanos. Unsa man gyud? Mga pisot mo o mga tuli mo? Pangutana na. Kung mga tuli mo, nan, obligado mo sa pagtuman sa tibuok balaod. Sumala ni Apostol Pablo. Kung kadtong magpatuli, kinahanglan nga magtuman gayod sa tibuok balaod. Daghan diya mga pastor nga dugay nas pagpamastor. Nakabasa na mo aning bersikulo ni Pablo
sa Galacia Kapitulo 5. Pero nganong ang inyong anak pagkatao, inyong mga ipatuli. Nga niingon na Pablo dito sa 5:2, nga kung magpatuli, gani kamo, maputol gayud kamo sa Misaya. Dili gyud magpulos ang Misaya kaninyo. Nga nang inyong anak, inyong mga ipatuli. Mga ako punta na, kamong mga pastor, mga Pentecostal, mga born again, mga Baptist, nakabasa mo aning Galacia 5. Against maka mo sa mga balaod. Niya si Pablo nga against sa balaod sa tuli kung parte sa kaluwasan. Pero kung ang tuli dili parte sa kaluwasan, why problema kang Pablo? Okay ra. Pero ningos Pablo diya kadto magpatuli kinahanglan magtuman gayud sa tibok balaod. Nya gipatuli man mo kamo mga pastor, nagpatuli man mo hasta inyong mga anak inyong gipatuli. Nganong di man mo mosunod sa balaod. Kung magpatuli kamo, obligado gayud kamo sa pagtuman sa tibok balaod. Sumala ni Apostol Pablo. Bersikulo 4. Kamo nga naningkamot nga isipon sa Elohim nga matarong pinagis pagtuman sa balaod. Unsa nga balaod na? Timaniha. Ayaw say pagsabot. Ayaw sahay buringog mong utok, libog ang imong pagsabot. Balaod sa tuli. Kadtong nga ningkamot nga isipon sa Elohim nga matarong pinagis pagtuman sa balaod. Unsa nga balaod ni? Balaod sa tuli. Nahimulag hinuon kang Misaya o sa grasya sa Elohim. Kay tuli man ang kontekst ani. Ayaw niyo idagan ni sa Shabbat, ayaw idagan sa mga kapistahan sa Adonai. Kay ang kontekst ni ini tuli. Munang dili na kanang pagkingon diya balaod dili na i-general nimo. Bahin sa balaod na sa tuli. Kung naningkamot ka nga isipon ka nga matarong pinagis pagtuman sa balaod sa tuli, mga igsoon, nahimulag ka sa Misaya o sa grasya sa Elohim. Kinsa man ni sila nga naningkamot nga mahimong matarong pinaagis pagtuman sa balaod sa tuli. Kadtong gikan sa mga parisyo. Kadtong atong nabasa sa kapitulo 15:1 sa buhat. Gikan sa pagkaparisyo nga nahimong mga Mesianic nga gusto nila i-appeal ang tuli sa kaluwasan. Himuon nilang kondisyon sa kaluwasan ng tuli. Ayaw paning kamuti ang pagtuman sa balaod sa tuli aron ka mahimong matarong. Munay buti pasabot ni Apostol Pablo diya. Kay kung namatarong ka na tungod sa imong pagtuo ni Adonai Yeshua, tuli man ka o dili tuli, kana wala na'y problema. Wala problema. Matuli man ka o dili tuli, basta nagtuo ka kang Adonai Yeshua. Bersikulo 5. Panalang ka na to, naglaom kita, nga pinaagi sa Espiritu, ang Elohim, mag-isip ka na to, nga matarong tungod sa pagtuo. Tinuod na. Tungod sa pagtugi matarong ka, dili tungod sa tuli. Mga igsoon, ayaw i-apil-apil ang Shabbat, ayaw i-apil-apil ang mga kapistahan. Kay tuli ang konteks ni ining bersikulo ha. Ang kabugo lang ko ninyo mga pastor, kay general day ninyo. Tanawa ang naningawa pagtuman sa balaod, nangaputol sa Misaya, i-general ninyo. Daghang kong prueba nga si Pablo gatuman sa balaod. Nagbantay sa Shabbat. Nagtuman sa Shabbat. Si Apostol Pablo. Anitas bersikulo 6. Kay kon nahiusa kita kang Masyak Yeshua, dili mahinungdanon ang pagkatinuli o pagkadili-tuli. Tanawara, Galacia 5, versikulo 6. Mga igsoon, kay kon nahiusa kita kang Masyak Yeshua, dili mahinungdanon ang pagkatinuli o ang pagkadili-tuli. Ang mahinungdanon maong pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. Unsay mahinungdanon? Ang pagtuo. Pagtuo nga nagbuhat, dili katong pagtuo nga walay buhat. Kumusta ang inyong pagtuo, mga Kristiyanos? Pagtuo ba na nga nagbuhat? O pagtuo na nga walay buhat? Laktod ta sa bersikulo 11, Galacia 5:11. Apan mga igsoon, kung tinuod pa nga nagwali gihapon ako, nga kinahanglan ang pagpatuli, nganong gilutos man gihapon ako. Munay pangutan ng Pablo, kung tinuod pa kini nan ang akong pagwali sa istaka ni Misaya, dili unta makahimog kasamo. Sa ato pa mga igsoon, tataw na kaayo nga kanang balaod diha nga gisupakan og maayo ni Apostol Pablo diha sa Galacia, dili di ay na ang balaod sa Shabbat, kundi ang balaod di ay na sa tuli. Kay klaro kayo nga si Apostol Pablo nagtuman sa balaod ni Moises. Nagtuman si Pablo sa balaod ni Moises. Buhat, Kapitulo 21, versikulo 17 ngadto 26. Ato ginamabasa diya.
Sa pag-abot namo sa Jerusalem, gidawat kami sa mga kaigsuonan sa dakong kahinango. Sa 17 na siya, 18. Sa pagkasunod nga adlaw si Pablo miuban kanamo aron pagpakikita kang Santiago, Jacob, ug ang tanang kadagkuan sa Kehela mitambong usab. 19. Nangumusta si Pablo kanila ug gisubinlan niya sila sa tanang gibuhat sa Elohim ngadto sa mga Hudyo pinaagi kaniya. Sa nadungog nila kini ilang gidayeg ang Elohim unya ilang giingnan si Pablo nasayod ka igsuon nga may linibo ka mga Hudyo nga nahimong mga magtotoo. Linibo nga mga Hudyo nga nahimong magtotoo sa ato pa nahimong mesianic. O silang tanan mainiton nga nagtamod sa Torah. Ang mga Hudyo nga nahimong mesianic mainiton gyapon silang tanan nga nagtamod sa Torah. Di kay mainiton nga nagsupak sa Torah. 21. May nagsugilon kanila nga ikaw kuno nagtudlo nga ang kanang Hudyo nga nagpuyo sa mga nasod sa mga dili Hudyo kinahanglan magsalikway sa balaod ni Moises. Gipasanginan nila sa Pablo. Akusasyon bahin kang Pablo o nga dili natulion ang ilang mga anak o pasundon pa sa mga pamatasan sa mga Hudyo. Nito bagunta si Pablo ani maigsoon nga tinuod bitaw na igsoon nga mauna ang akong giwali ni ano antas Pablo. Versikulo 22 sa versikulo 26 kapitulo 26 21 siya sa buhat 21-22 sigurado gayod nga makabalita sila nga ani kana kung saon naman ni ini karon. Nito bagsad unta si Pablo nga ako'y bahala na igsoon pasabton ko na sila karon grasya na taron wala na'y balaod panahon datong Moises niya na untas Pablo pagtubag. Padayon tas versikulo 23 mao kini ang angay mong buhaton adunay upat ka tawo dinhi nga may panaad. Unsa ni nga panaad? Mga igsoon, upat ka tawo membro sa Kehela, mga mesianic, dunay panaad. Unsa ni nga panaad? Panaad kini sa pagka-Nazer. Nazer or Nasaryo. Sa ato pa, bisan mesianic na sila, magtotoo na sila ni Adonai Yeshua, nagtuman gihapon sila sa mga balaod bahin sa panaad. Nagtamod gyapon sila na. Nagpractice gyapon sila na. Versikulo 24. Kuyog kanila o apil sa ilang paghimog sa seremonyas. Seremonyas. Asa mga seremonyas? Seremonyas balaod. Sa daang tugon. Kuyog kanila, apil sa ilang paghimo sa seremonyas. Sa paghindo o bayre ang ilang magasto. Unya, makahimo na sila sa pagpakiskis sa ilang ulo. Pakiskis ulo. Kaya ang Naser, pataas ay mas buhok to. Nasaryo ka, pataas ka buhok. Dili bawal putlang buhok nimo. Kay ang balaod sa Nasaryo, inighumani mo sa panaad, magpakiskis ka sa imong ulo. Kay nagnasaryo man is Pablo, muna apil sa pakiskis sa ulo. Nito bag, unta si Pablo ni ini mga igsoon. Ano ba? Kay ang balaod, niining paagiha, padayon ta, niining paagiha, ang tanan masayod nga dili tinuod ang ilang nadungog, mahitungod kanimo. Kung dili, nga nagtuman ka sa balaod ni Moises. Tanawa? Sa versikulo 24, nagtuman ka sa balaod ni Moises. Nito bag unta si Pablo ani mga igsoon nga muingon siya nga dili na pwede brad ang seremonya sa una pa na sa panahon pa na ni Moises tinunglo ang magsalig sa pagtuman sa balaod. Gitapos na ni Yeshua ang seremonyas dito sa cross, dito sa istaka. Maunta na itubag ni Apostol Pablo mga igsoon. Nisupak ba si Pablo sa sugyot ni Apostol Jacob kaniya? Wala mo supak si Pablo. Mituman hinoon siya sa sugyot. Versikulo 25. Apan bahin sa mga Hudyo nga nahimong mga magtotoo, bahin sa mga dili Hudyo nga nahimong mga magtotoo, amo na silang gisulatan may tungod sa among hukom nga kinahanglan nga dili sila mangaon sa bisan unsang pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios mga hinti dili pa kanon sa gihalad sa Dios. Asa man ni siya gikan gyapon na sa balaod. Ang dili pagkaon gikan sa nahalad sa Dios gikan gyapon na sa balaod.
O sa bisan unsang dugo, gidid-an sila sa pagkaon sa dugo ang mga hintil. O asam nagikan ang pagdili sa dugo, gikan sa balaod panahon paninuwi. Panahon paninuwi gidili ng pagkaon sa dugo. O gidid-an yapon ang mga magtotoo. Sa to pa wala day pasupakas balaod ang mga magtotoo. Kun dili gitudloan sa pagtuman. O bisan unsa pang mananap nga gituo o sa pagsalikway sa salawayong pakigilawas o naagyan po na sa balaod. Kanang gidili ang pagkaon sa mga tinuok mananap o kanang mga salawayong pakigilawas na anas balaod mabasa ni manas Deuteronomio kay tindaghana ana magsuon di apil unta dire nga dili na sila kinahanglan magtamod sa Shabbat yan unta ni ingon unta ang bersikulo niya nga di na sila kinahanglan magtamod sa Shabbat o nganong wala man gidetalye ang ubang mga balaod ang tubag naa sa buhat 15:19 ngadto sa 21 ingon pa dias buhat 15:19 o gipadayon si Santiago ya ako pagsulti busa ang akong una-una mao nga dili nato lisod-lisoron ang mga dili Hudyo nga midawat sa Elohim unsa maning dili nato lisod-lisoron ang mga dili Hudyo buot ba ipasabot nga dili na sila patumanon sa Shabbat kay ngano lisod ba ang pagtuman sa Shabbat lisod ba di ay ang pagbantay sa adlaw ipapahulay dili kana tingali hinuong tuli mga igsoon. Lagmit mo may lisod ka ng tuli. Kay sakit kayo na, di ba? Antos kag kaangkaang na, sulod sa pila kadlaw sa kasakit. Lisod ka ng tuli. Kapoy kayo, sige, supa og dahon bayabas. Aron imong ihaklop sa samad sa imong tuli. Kapoy kayo nga sige kiskis og bahok sa lubi. Aron imong itambal sa samad sa imong tuli. Mo na lisod. Pero ang Shabbat, ug ang paglikay sa hugaw ng mga pagkaon, dili na lisod. O, ingon ni Apostol Santiago, dili nato sila lisod-lisoron. Wa man lisod-lisoras pagtuman sa dili papahulay, gilisod-lisod ka ba? Ha? Kanang sa Kristiyanos, mo na gilisod-lisod mo. Nga naman, naliman ka, Kristiyanos ha, katulo ka pasimbahon sa ka simana. Simbag Merkulis, Biyernes, Domingo, pag di ka makakompleto na, ingnon ka hilaw ka nga Kristiyanos, bombahan ka sa pulpito, ingnon ka preacher, hilaw mo nga mga Kristiyanos, kausala mo simba, kada Domingo lang mo simba, hilaw mo nga Kristiyanos, pagkompleto di sa imo ang tulo ka simba sa kasimana, mo na ilisod-lisod. Tapos, kuliktaan pa mo ikapulo, na pagtong ng imong panit, yes, pag binulad sa adlaw, gamikan sa pagtrabaho sa construction, ha? Pagkahuman, kuliktaan pa ka sa imong pastor, sa imong ikapulo, mo na paglisod-lisod. Kapobre ninyo, kuliktahan po mo si ikapulo. Ha? Nagmuna-muna niyong kayob sa trabaho, negosyo, tapos kuliktahan mo ikapulo. Mo na gilisod-lisod mo. Kuliktahan po mo mga amot-amot. Gawas mo hatag pa mo ikapulo, pangayuan pa mo mga preaches, mga amot-amot, unsa pa diya. Mo na paglisod-lisod. Pero sa ingaw ni Apostol Santiago, dili nato lisod-lisoron ang mga hintil nga nangakabig di as pagtuo. No, dili na lisod ang pagbantay sa Shabbat. Ano man? Kausaras o sa kasimana. Ang among simba, kausaras o sa kasimana. Kada Sabado rin yun. Inigsalop sa adlaw sa Biyernes. Simba nami. Mag-irib Shabbat nami. O niya inigsubang sa adlaw sa Sabado. Magtigom na sa amin, bala ang simpa, bala ang panagkatigom. So, malas gingon sa Exodus 23. 2, 3, 4. Muna, among gisunod. Kausara mo simbo sa kadlaw. Lisod-lisod din na. Ang lisod-lisod, kanang sa Christians, kubrahan pa kasi ikapulo, kasimbahon pa kagkatulos o sa kasimana, kaya kung di ka magkakompleto, ingnon kag hilaw nga Kristiyanos. Muna, ipaglisod-lisod. Anhitas versikulo 20. Ato hinuon silang sulatan nga dili sila mangaon sa hugaw nga mga pagkaon tungod kay hinalad man kini ngadto sa mga Dios naagya po ni balaod og nga ilang likayan ang salawayong pakigilawas og nga dili sila mokaon sa bisan unsang mananap nga gituo ug sa bisan unsang dugo. 21 kay sukad pa kaniadto ang balaod ni Moises buhat 15:21 niya. Sukad pa kaniadto ang balaod ni Moises gibasa sulod sa mga sinagoga matag adlawng igpapahulay ug sa matag lungsod giwali ang iyang pulong. Mao na ang hinungdan nga wala na nila idetalye ang uban pang mga balaod ngadto sa mga dili Hudyo kay kada tambong aning mga dili Hudyo sa Shabbat ila man ang madunggan
Kay kada Shabbat, mga igsuon, ang balaod ni Moises ginabasa man yun, kada adlaw ipapahulay. Mao man ang among pagsimba. Every Shabbat, na amitura parasya, from Genesis to Deuteronomy, ganiron gina namog basa man igsuon, walay laktaw-laktaw. Nga na ang among pag-study, ingon ana ang pag-study sa mga Hudyo. Ingon ana ang pagsimba sa mga Hudyo. So, di na kinahanglan i-detalye nimo ang mga tagbalaod sa mga dili Hudyo. Kaya nga naman, madunggan ra na nila. Kada simba nila, mahisgutan ang mga balaod ni Moises, makakaton sila sa pagtuman. O, mauna, na dili na kinahanglan i-detalye pa ang balaod sa mga magtutuo ng mga hintil. Kay kada Shabbat, madungog na nila kung unsa ang gisugo sa balaod na tumanon. O, balik ta sa 21-26 sa buhat yapon. Unya gidala ni Pablo ang mga tao. O pagkasunod nga adlaw, gibuhat niya ang seremonya. So, unsay tambag ni Santiago, iyang gituman. Gituman niya ang tambag ni Apostol Santiago, Jacob. Gidala ni Pablo ang upat ka tawo, katong upat ka tawo. O pagkasunod nga adlaw, gibuhat ni iya ang seremonya sa paghinlo uban kanila. Niingon na sa Pablo, di na kumbuhat ng seremonya sa panahon pa man ni Moises. Sa balaod pa man, nga si Pablo nituman man. Nituman siya sa seremonyas. Miadto siya sa templo o nagpahibalo kung kanus matapos ang panahon sa paghinlo aron maghalad na ang matag-usa kanila. Mismo si Pablo, ni apil pas paghalad. Ningon ta siya, di na kumuhalad na Apostol Santiago. Enough na tong halad ni Yeshua sa iyang kaugalingon nga dito sa istaka, dito sa Kalbaryo. Igo na tong halad niyang iyang lawas. O nga nung niihalad magyapon si Pablo, kay naksayod si Pablo nga ang Torah ni Moises, ang balaod ni Moises, o ang pagtuog ang Yeshua HaMashiach, wala magkabangi. Sa konsepto ni Apostol Pablo, sa Jewish mindset mga igsoon, ang balaod ni Moises o ang pagtuog ang Yeshua HaMashiach, wala magkabangi. Pero sa konsepto sa mga Pentecostal mindset, ang balaod ni Moises o ang Torah nagkabangi. Pentecostal mindset na mga buringog. Pagkaton mo balik na mo sa Torah. Hapit na ang kaluwasan. Hapit na ang katapusan sa panahon. Magpabili lang yapon mong tinaptapan ang inyong mga mata sa Pentecostal doctrine, Pentecostal concept, Pentecostal nga mga doktrina, pagtuo. Hintaon, palihog pagmata na mo, mga Pentecostal, mga Baptist, mga Protestante, born again, pagmata na mo. Wala mo matukma sa pagtuo ni Apostol Pablo sa uban pang mga apostoles. Okay, padayon ta mga igsoon. Wala na unta, kung balik ko na wala na unta maghalad si Pablo. Kung wala pa siya magsunod o magtuman sa balaod, wala na unta siya maghalad. Pero saan man nabasa na to, naghalad siya. Unya, muingon mo, nga nabutaan ang mga tao nga nagbasa sa daang tugon, nataptapan ang ilang mata, nabutaan di ay si Apostol Pablo, nabutaan di ay ang salabutan ni Apostol Pablo, sumala sa inyong buringog nga pagsabot. Sa 2 Corinto, kung sa inyong pagsabot na inyong 2 Corinto, 3:14-16, matod pa dire, dili sila makasabot, kay hangtod nining adlaw, ang ilang mga salabutan gitaptapan gihapon sa maong taptap, samtang magabasa sila sa mga basahon sa daang kasabutan. Makuha lamang ang maong taptap kung ang tao mahiusa kang Mashiach, Yeshua. 15. Bisan karon inigbasa nila sa balaod ni Moises, gitaptapan gihapon ang ilang mga salabutan. Apan sa dihang ang tao muduol sa dunay, kining maong taptap matangtang. Ila ding ingnon, tanawa ka mo, nataptapan ang inyong mata. Sige magbasa sa balaod ni Moises, nataptapan yung mata. Hoy, bugo. Si Pablo ang nagsulti, dili ikaw. O si Pablo nga nagsulti, mismo nagtuman sa Torah. Diba? Nagtuman sa balaod ni Moises, ni apil pang guys paghalad. Ara-ara pagani mi diri kay wa mi mo pila ng halad-halad. Wa mi maghimo ng mga halad-halad nga naman white templo diri. Unya, sabton ninyo nga si Pablo nataptapan ang iyang mata kay gabasa sa Torah, nagbasa sa balaod.
Kamo mga Pentecostal, mo'y nataptapan ang inyong mga mata, kay wala matukma ang inyong panghunahuna sa panghunahuna ni Apostol Pablo. Wala mo magkamatch. Ano man, Jewish Pablo, Hudyo siya, samtang ikaw, hintil. Di mahitabo nga magkapareha mo understanding. Muna magkasabot lang ka sa pagtulunan ni Apostol Pablo kung masabtan nimo ang Jewish mindset. Makuha nimo na. Makuha nimo ang masabtan nimo ang Jewish cultures, ang Jewish traditions. Makuha na nimo ang mga Jewish idioms. Aya ka makasabot sa pagtulunan ni Apostol Pablo. Ilabi na, magtuon ka sa Hebreo. Aron ka makasabot sa kamaturan. Di ka magtuon, mga igsoon. Salig lang ka sa imong pastor. Pildi kang kabawa ka. Kay imong pastor o tropong wa kasabot sa kamaturan. No. Kinsa man ang buti pasabot ni Apostol Pablo ni ini mga igsoon. Ha? Kining gisgutan sa 2 Corinto 3:14-16. Kinsa may buot pasabot ni Apostol Pablo nini? Kadtong mga parisyo nga buot mutuli sa mga hintel nga mga magtotoo o mga parisyo nga nagsalikway sa Misaya. Ha? Nagsalikway sa Misaya. Nya kami, wa ba may mahiusas Misaya? Si Apostol Pablo, wala ba mahiusas Misaya? Nahiusa. Ni Sopak mas Pablos balaod, wala. Nagpasabot ba si Pablo nini nga wala na ang balaod? Wala na ang Shabbat? Wala. Diba? Wala. Wa magpasabot nga wala na'y pista sa Adonai. Sa Deuteronomio 11:23. Wala. Magpasabot si Pablo nga wala na'y Shabbat. Kung imong bulagon, timan ini, kung imong bulagon ang pagtuo sa Misaya o ang pagtuman sa Torah, maunay dakong sayop. Ang pagtuo sa sinulat ni Moises nga mao ang Torah o ang pagtuo sa Misaya nga si Yeshua kinahanglan mag-uban. Dili magbulag. Sumala sa doktrina sa Misaya. Juan 5:46-47. Kung sa gingon, iman ina, Juan 5:46-47. Kung tinuod pang nagtuo kamo kang Moises, motuo usab unta kamo kanako. Sa to pa, motuo kang Moises, tuo sa Misaya, mag-uba na. Gusto niya. Kay nagsulat man siya, mahitungod kanako, ang Torah nagisgot na may tungod sa Misaya. Versikulo 27. Apan, kay wala man kamo motuo sa iyang sinulat, unsaon man ninyo pagtuo sa akong gisulti. Kung di ka motuo sa Torah, di ka motuo sa sinulat ni Moises, klaro nga wa ka motuo sa Misaya, wa ka makailas Misaya, kanang imong gisimba dili na mao ang tinuod nga Misaya. Sa ato pa mag-uban di ay ang pagtuo, mga igsoon. Mag-uban ang pagtuo sa sinulat ni Moises o ang pagtuo sa pulong ni Adonai Yeshua. Kung wala ka motuo sa Torah, wala sad ka motuo sa Misaya. Di ba? Simple lang. Moingon ni sila, maayo nas bread gidyon mo tuis, maayo nas gidyon mo tuis, kung sa may tuis akong gisulti. Tanang bersikulo akong gipasabot. Huwag pagtuis ni anak. Ha? Kamu mo'y nagtuis sa kamatuoran. Kaya huwag mo makasabot sa konsepto sa mga Hudyo. Huwag mo makasabot sa mga panghuna-huna sa Hudyo. Huwag mo makasabot sa batasan sa Hudyo. Dangop na punta ni Apostol Santiago, Apostol Jacob, sa Santiago 1:25. Ingon pa ni Apostol Santiago, apan ang tao nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga balaod nga naghatag sa kagawasan sa mga tao. Timaniha, dunay hingpit nga balaod nga naghatag og kagawasan sa tao. Kagawasan or kaluwasan. Hingpit nga balaod. O magpadayon sa pagtamod nini, panalanginan sa Elohim ang iyang buhaton. Kay dili man siya kotobra diha sa pagpamati. Unsa man ang hingpit nga balaod nga naghatag og kagawasan or kaluwasan sa mga tao? Ang Torah, mga igsoon. Asa mabasa? Salmo 9:7. Unsa gingon sa Salmo 9:19? Salmo 19:7. Hingpit ang Torah sa Adonai. Tanawa ra? Unsa gingon ni Santiago? Ang taapan ang tao nga magsusi pag-ayos sa hingpit nga balaod
nga naghatag og kagawasan sa mataw. Unsa ang hingpit nga balaod? Sa Salmo 19:7 gitubag. Hingpit ang balaod sa Dunay og naghatag kini bag-ong kusog. Tanawa, kasaligan ang mga sugo niya og naghatag og kaalam sa mga kulang niini. Unsa ang balaod sa Dunay? Hingpit. Hindi pa matud-an ni Apostol Santiago, hingpit nga balaod nga naghatag og kagawasan. Roma 3:31 nagpasabot ba kini nga gisilikoy nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala. Hinunoa gilig-o nato ang balaod. Diri nato makita mga igsoon nga ang tinuod nga pagtuo ug ang mao ang pagtuo nga sama sa mga apostoles. Pagtuo nga naglig-on hinuon sa balaod. Kanang pagtuo di ay sa mga Kristiyanos mga igsoon, Kristiyanos mo na minaw. Kana din inyong pagtuo nga mga Kristiyanos nga nagwagtang sa balaod, mao kana ang sayop nga pagtuo. Pagtuo nga wala mosibo sa pagtuo sa mga apostoles. Asa may tuis ha? Naku anay. Nga inyo ko pasingilan nga maikono ko mo tuis. Asa may tuis? Nga ako ramang ipaligon. Ug samot ang Roma 3:31. Pagtuo ka na nga makapa-imperno ka ng pagtuo nga nagwagtang sa balaod ka ng pagtuo sa mga Kristiyanos nga nagwagtang sa balaod, mao nay pagtuo nga makapa-imperno. Sama na sa pagtuo ni Satanas. Unsang pagtuo ni Satanas? Tama na sa pagtuo, way buhat. Unsay giingon sa Santiago 2:17. Ingon niini ang pagtuo, patay kini kun dili ubanan sa buhat. Kita mo? 2:18, apan dunay mo ingon, ikaw may pagtuo og ako may mga buhat. Ang ikatubag ko mao kini, pakita ako sa imong pagtuo nga walay buhat ug pakiton ko ikaw sa akong pagtuo pinaagi sa akong mga buhat. Mao gyud ni ang pagtuo sa mga Kristiyanos, walay buhat mga igsoon, taman ras tabi. Taman ras tabi, I love you Lord, taman ras tabi. Taman ras kanta, wala sa buhat. Versikulo 19 sa buhat Santiago 2:19. Nagtuo ka ba usaray Elohim? Nagtuo ka ba nga usaray Elohim? Maayo ka na. Matod pang Pablo Santiago. Apan ang mga demonyo nagtuo sa miyana og nagkurog sa kahadlok. Buang-buang versikulo 20. Si Pablo si Santiago miningon ha. Buang-buang dili ako ha. Basig ako inyong pasingilan nga tamog buang-buang. Si Apostol Santiago miningon buang-buang. Kinahanglan kapabang saysayan nga ang pagtuo nga dili ubanag mga buhat walay kapuslanan. Kinsay ganda ni Apostol Santiago, kamo mga Kristiyanos nga mga ubok. Kamo mga Kristiyanos. Buang-buang kuno mo. Buang-buang kuno mo. Kamo mga Kristiyanos. Kinahanglan kapabang saysayan nga ang pagtuo nga dili ubanag buhat walay kapuslanan. Di ba? Doktrina sa mga Baptist, one saves, always saves. Why buhat? Payahay lang. Kung ako'y mamembros Baptist, di na ko musimba, di ko matang ikapulo. Nga naman, luwas naman ko pastor. Always save ang pastor. Ganong musimba pa man ko. Kung nga umuhatag pa man ko ikapulo ni mo. Always save na. Always save na ta. Mo na naadya mga igsoon. Unsay tawag ni Apostol Jacob ninyo nga mga Kristiyanos akong balikon, mga buang-buang. Mauna diha. Walay pulos ang pagtuo sa mga Kristiyanos kay mga supakan man sa balaod. Ang pagtuman sa balaod maoy buhat sa atong pagtuo sa Elohim. Sabtan ninyo? Hinaot nga nasabtan ninyo. Hinaot nga inyong i-apply ug dili ninyo ikasuko ang kamaturan nga inyong nadungog. Am Yisrael kay, mabuhi ang katawhan sa Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael. Bishem Adonai, Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Ini ang inyong ubos nga alagad diha sa Adonai, Matef Gedeon Silva, magaingon kaninyong tanan, nga bulahan ang tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo ug magatuman niini. Hangtod sa sunod nga Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba, Bishem Adonai.
dalaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Adunay. Shalom, shalom.